ponder thought alang sa mga bagong may graduar sa eskwela, especially sa kolehiyo. Congratulations kay sa sulod sa pipila ka tuig upat lima unom na pulo may graduar ragyud ka sa kolehiyo. Pero ang tinuod nga laban na asa field, nakapangita ka na bag trabaho? Wala pa. Stressful kaayo na para sa mga bagong graduate ang pagpangita o katrabahuan, pag-take o board exam sa mga dunay board courses. Apan, ingnunta ka, ayaw pagdali, i-enjoy ang every minute sa imong kinabuhi. Huwag ka nang tanan sa paghinay-hinay nimo o katkat o angkon sa imong mga gipanghandom sa kinabuhi. Makuha ni mo na kung maghinay-hinay ka. Kay ang tanang butang kung atong hinay-hinayon, mag-anam ug dagayday ang panalangin. Ang tao nga gadali-dali, kasagaran madamag. O sa iyang pagkadamag, wala ta kabalo kung kabalo pa ba siya mo tindog o dili na. Busa, mga bagong graduate, congratulations. Planuha pagmaayo unsay sunod nga lakang nga imong buhaton. Once again, that's our ponder thought.